Migo, 5 pisot ba tagaan ko niya og Gcash. Ipa-Gcash ko niya. Nya, mag-istorya siya balik nimo. Istoryahin mo. Istorya balik 5 pisot ha. Hello, migo ko la po. Hello ko no. 5 pisot niya. Oh. Karon pagkakita na ko. Tanaw siya. Karon pa ko nakita niya. 5 pisot niya. Migo. Ay, kan sige ka na ako, migo. Kaya ako sige ko kakita ni mo, migo. Ay, ko dili ka kakita na ako. Kumusta naman ka, migo? Pare na 5 pisot day. Swabe kayo. Swabe kayo. Okay. Migo. Migo. Na ako i-offer ni mo, migo. Si Oper. Akong silingan, migo, na i-offer trabaho. Istorya lagi siya mo. Amigo, ay, di. Tabang mo siya silingan. Ko trabaho, migo. Porter na dali, amigo. Dali raman. Wa kay trabaho, amigo. Okay. Wala. May trabaho. Wala. Sige. Okay, kaya good news day. Na problema ako, migo. Luoy ko. Naluoy ko, migo. Luoy ko sa kasilingan. Sige, panginhas. Adyan kuha, migo. Tagaan, di kang trabaho. Kena, klaro na trabaho. Premyo, migo. Dako premyo. Siya og hatag, migo. Operan kang dako. Pirang kag dako. Ay, susway problema, migo. Kaya ka na si Manoy Cristibe. Si Manoy Cristibe ba? Nakaila na sa akong silingan. Kaila ako silingan anak. Tagaming lamilya, migo. Ay, Si patag daw rin. 5 pisot. hunasan, migo. Dapit sa Oh. hunasan, laha. Dapat sunasan daw. Ay, kaproblema, migo. Ay, kaproblema. Kaya tagaan kang dako kayong premyo. Premyo. Oper. Oper. O sa'y trabaho ni mo. Si trabaho mo construction? Contraction. Pero kay ba ka construction? Na, bawo ginagabaw. Oo. Construction, migo. Sige, migo. Ano na lang, migo. Kay ba ka mason, migo? Mason? Mason. Mason ba? Mason? Oo. Sige. Maayo na, migo. Maayo na. Bakit matrabaho ni mo, migo? Akong ipasaminto, migo. Saminto. Akong ipasaminto. Ay, dali lagi kayo, migo. Di ka mapaplay. Sagutin. Ha? Dadalang si May Ramon. Oh, Si May Ramon, madadalang. dadas bay Ramon ko no. Pura ka, migo. Ay, sayang. Ay, Sayang, ang silingan, migo. Naluoy sa kunin mo yan, migo. Naluoy siya, naluoy. Naluoy ko ba? Kada panginhas niya, migo. Wa, magisay kuha, migo. Way kuha siya. Ako manginhas ba? Way kuha. Uy, kuha ko manginhas. Ako atang ipasamintong hunasan, migo. Manago, migo. Napugita. Daan ba ko? Ha? Pugita ba? Mga kasag. Manago. Kugitang mga kasag. Parang wala na kataguan, migo. Manago ko no. Di naman problema, mga Ipasaminto, parang awad din nakatago. Dako sweldo. Oo. Okay. Why problema? Yung semento, graba. Dagang simento graba. Oh, Pasamintong hunasan. simento unasan. Ay. Tarantado gini kumis. Ipadaman mo bay Ramon. Dada. Nya, mato na niyo nga umaabtan mo tao ba na? Maganang mata. Masuno kay tigtabo na mga ang ipasaminto nila kay ang unasan ko no kay iyang silingan manginas way kuha kay manago ko nung kugita ko no og kasag. Ya. Ha? Bigo, kaya na to. Ano? Ato ingno si Bayramon. Bayramon lang. Sige, ina. Boy Ramon. Ina. Tabangi ko sa pag-supportad. Oh, sa kay natin sa mintohon. Natay simintoon ng patalan. Unasan. O natan. Oh, kay manago ko nung kasag ko no og ang kuan mga lambay ba nya. Manago ang katagong lambay. O mga kugita. Oh, sayo na lang pagpangidhas ko. Kay Oo. di wa na kataguan. Ina. Okay kayo, ina. Okay. May problema. Wala problema. Sige. Palita, amigo, palita. Palita ba? Kung sa ida na palita?
Na ako rebalan, ako'y palita dito. Nga, oy.